Kinsi mga single diha. Nakoy pa promo, huwag mamisita mo sa kuha. Uy, naumsan naman po ka. Dili ba ni atong balay ha? Naglaglaag ratad rin. Nahuman karon pamisita kay po na imong ipanghuna-huna diha. Naumsan naman tawag kang bayahana ka, oy. Susya, oy, naanad namang ko nga ang malaki ba? Magpila sa kuha. Sus, ginoo ko. Di po kahilaso, no? Grabe na dyan kang manghura ka ba? Sus, paita man na ni magkamanghod tanig. Arang-arangan gamay, oy. Kita may magsunod-sunod na ni mo noon. Yang ikaw, mugarap ka, kiringking-kiringking diya. Manginawag kong mga laki, yang ako. Sus, di na ako kalakaw aning stylan eh. Ya, hiluman yung babaya. Ops, pila. Ops, pag hinay mo, basid mga pandol mo. Ma'am, kasi ma-promo ni mo, ma'am. Ma'am, kaduha ko. At tubangon lagi tamong duha ay magkabalaka. Ma'am, unsa na imong pa-promo di ay? Bisig na kay buy one take one diha, ma'am. Akong pa-promo og mamisita ka sa kuha na kay isa ka kiss. Andot gini. Ay, sigara-gara diha, ako'y una. Ops, dili lagi mag-away, maapod lagi mo ron. Ug mag-away kay mo, maglalis-lalis mo, cancel jud akong pa-promo ron. Ay, ikaw na boss, ikaw na boss. Ako, mangyod. Ma'am, ako'y magpili kung asa ko dapat gusto mo kiss. Depende sa imong jamming sa kuha. Sugtan ako, ma'am, be. Ditso yun. Kahat, pag di mo iwa, pag ko kaila si Muha. Mr. Neil day, ma'am. Cherry di ay. Punya, ma'am. Pwede na ko mo kiss? Promo raman day na yung gusto. Abi ba day na ako? Sus, ko ginamanghuda niyo. Maugi mo kung naglaki mo. Ang lalaking wa ganay siya. Maganahan na lang. Tungkol na yung papromo-promo. Naasan ang liwat yung manghuda niyo, oy. Kailangan pa ba ko nang ipangutaan na, God? Uy, kuya, lain na mo ginanawan. Uy, marunong kong gaon. Pananao pa lang galing ni mo na, ma'am. Unsa naghaog di nimo tanawon? Bahala ka di kuya, di ko nimo. Uy, ma'am, bahala di ko nimo atubangon. Basta kay katong imong promo nga giingon. Uy, kamanyakol nimo kuya, basta ipasumbag ti asang kuya ron. Ito na. Palaban ni kuya. Pastilan. Boss, lakaw na boss. Ay, kuha na. Ay, patuwa na. Sus, pasalamat ka kinay mong kuya. Ma'am, ako'y sunod. Impas karon. Di man mo ilag pila. Ubertek man ritso. Kami di bagay aning duha ba. Uy, apil kaya? Single pa di kaya? Ma'am, 40 ka tuig na huwag katilaw kuyab, ma'am. Uy, ginoo ni mo ya, uy. Uhaw pa mga kaskamin. So na. Papromo-promo pa. Gara juga. Atubangan na. Ma'am, saman. Uy, kuya. Okay pa, kuya? Ya, kabalo na ko nga nung waka kauyab sukad. Ma'am, karon, makauyab na dyan ko karon. Uy, pag sure draya, unsa ka? Sineswerte? Ma'am, swerte karon, ma'am. Makauyab ka sa kuha karon. Sorry na lang yun kaya, di yun di ka type ya. Unya, ma'am, type tamang ka. Huwag makapugong sa kuha. Unya, ma'am, sugdanan ako. Uy, hala. Ya, tabang ya. Ito na. Tawag na. Straight. Hawa. Oh, kinsa pa tong sunod? Ma'am, ako. Unsay ako? Ako, di na ako magapila-pila na, ma'am. Kaya nanam ko ako